Subject sa bypass operation sa mga sakop sa Station 5 sa Mandaue City Police Office ang napusilan patay human misway pagsukol sa kapulisan. Ang napatay ana sa drug watchlist. Si Chona Carion sa report. Patay sa bypass operation sa Edelberto Antiligando, 40 anyos, taga Purok Rose, Barangay Upaw, Mandaue City. Positibo siyang napalitan og gidiling drogas apan giingong misukol kini sa kapulisan og misuway pagkuha sa iyang armas de fuego sa dihang nakamatikod nga pulis ang iyang katransaksyon. Hinungdan nga napusilan siya. Pagamatikod niya nga ang pusher buyer police, yan ang gitukmod. Gani na kuan sa yuta ang nasukamod sa ang pulis kay may kuan elevated magamay ang iyang panimalay mo nga kanday niya nga bunot unta sa armas may gani kay nagtan-aw na daanan niya atong backup security. Gisuwayan pa pagdala sa tambalanan si Antiligando apan gideklarar nga dead on arrival. Matud ni Intoma nga dugay nang gipanidaan si Antiligando sa kapulisan apan nagbalhin-balhin siya sa iyang gipuy-an. Sugod sa tuig 2016 pa siyang giingong na maligya og gidiling drogas ug anaa siya sa drugs watchlist sa kapulisan. Way pamahayag ang kabanay sa biktima. This person is drug watch list na mo ni dugay na dili ni siya gid moagi og surrender. Then ang idlas na nintawhan na sige ning mobalhin gani sa station 1 na ni siya ang area nag-operate karong panahon na. Ang timingan lang ni siya nga nakauli sa iyang panimalay gahapon. Uban ni Godfrey Rilien, Chona Carion, Balitang Bisda.